Hello ka parokya, aduna na sad kita isgutanan karon mahitungod sa liturgical music kini ang Alleluia. Tulo ka punto para sa Alleluia. Ang una, ang Alleluia is two words in one, no, duha ka pulong nga gihimong isa. Ang Allelu, which means Daigon, unya ang Yahweh, which means ang Ginoo. So ang Alleluia is kompleto na siya nga Daigon ang Ginoo. Okay? Ikaduha, ang Alleluia is mawala lang na siya og Lenten season. Okay? Mawala lang siya Lenten season. Sir, na may patay. Basta dili Lent, naagid na siya ay Alleluia. Ikatulo nga punto, ang verse anang Alleluia nga nakasandwich sa mga Alleluia is makita sa Ebanghelaryo. Or sometimes ka ng mga leksyonaryo nga naa diha ang Ebanghelyo, naa diha ang verse Alleluia. Pwede na siya i-chant, pwede basahon nga meditative, pero naa po instrumental ang organista or gitarista. Then manganta na pud og balik og Alleluia. Ayaw i-recite. Minus 50 ka sa langit ana kung imuha nang i-recite. Kung dili naman lang nimo na makanta, ayaw na lang og kanang kantaha. Pwede ra kayo maghilom. Kana lang, God bless.